Now, isa sa best nga description sa atong Dios mao iyang pagka good provider. He is known to be a God of blessing gikan pa sa Old Testament ngadto sa New Testament bisan sa umaabot. Though daghang mga situations nga ang Ginoo mukuha, ang Ginoo mo disiplina, ang Ginoo mo tugot og mga kawad-on, pero dili ma-deny nga He is a God of blessing. Gani abunda mo bless ang atoang Ginoo. Now siguro daghan tag mga testimonies sa pagpanalangin sa Dios. Ikaw na kay mo experience giunsa ka pag-bless sa Ginoo sa imong kinabuhi. And abi nimo ang pagpanalangin sa tong Ginoo usa ni ka butang nga beyond na sa tong imagination. Dili na to pwede dayon butangag conclusion ang mga nahitabo sa imong kinabuhi. Tungod kay usahay ang pagpanalangin sa Ginoo moagi pinaagi sa kawad-on, usahay sa mga problema, usahay sa mga kalamidad, bisan gani sa pandemic, usahay mo dagayday ang pagpanalangin sa Ginoo, ug usahay sa dagko nga mga testing sa atuang kinabuhi. Abi nimo dili ta deserving sa iyang panalangin. Dili ta angayan mo dawat. Nahimo lang or nakadawat lang ta sa iyang panalangin tungod sa iyang grasya. And talking about God's grace, mo ni ang unmerited favor of God. Pabor ni nga gihatag niya sa imong kinabuhi nga wala sa naghulat og balos. Because of His grace, nakadawat ka sa iyang panalangin. Muna nga tanang nadawat nimo sa Ginoo tugod na kay ang Ginoo maayo ug dili na tungod kay ikaw maabilidad nga tao. Now, first of all, to recognize God's blessing, you need to have a proper understanding. Dapat na kay sakto nga understanding sa iyang blessing aron ma-recognize. Tungod kay actually, ang Ginoo faithful man sa iyang mga promises. Nag-promise siya nga He shall supply all your needs. Tanan ginang needs. And usahay lang nagtuta nga need nato ang bag-o nga mga gamit, bag-o nga mga cellphones, bag-o nga mga butang. Lord, wala ka nag-supply sa akong mga needs. Ang problem di ay dili to sila needs, mga wants to nimo. Ug ang imong mga needs wa na nimo napansin nga nahimong faithful ang Ginoo didto. Pero mo na nga kinahanglan tag sakto nga understanding sa pagpanalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi kay usahay sakto lang nga perspective ang kulang nato no para ma-appreciate ug ma-recognize nato ang pagpanalangin sa Ginoo. Now hinumduman ako ni nga sugilanon sa usa ka disyerto na usa ka tawo nga giuhaw siya maayo. As in grabe niya kauhaw. Unya kinahanglan siya tubig ug pagkaon. And sa pila ka adlaw nga wa siya inom-inom og tubig, wa na siya pagkaon. Nasa nasugatan nga usa ka tawo. And sa time nga nasugatan niyang tawo, gitagaan siya necktie. Kailan mo necktie? Kurbata ba? Ingin siya, sorry sir, kay wala ko nakinahanglan necktie. Nakinahanglan kog tubig ug pagkaon. So pag abot sa unahan, pila ka kilometro ihang nabaktas, nakasugat na po siyang tao. Gitagaan na po siyang necktie. Ingon na po siya, walay ko nakinahanglan og necktie. Tubig akong gikinahanglan og pagkaon. Ikatulong tao, nakasugat na po siya. Gitagaan na po siyang necktie. Buto na suko na siya, walay ko nakinahanglan necktie. Tubig ug pagkaon na akong kinahanglan. Pag abot sa unahan, kita sa usa ka dako kay nga restaurant. Kita niyo mga tao dito nagkinataw-anay, nangaon, abunda kay tubig, nang malipayon kay dali siya dahagan dito. Pag sulod niya sa entrance, ingon man ang gwardiya, "Sir, dili ka sulod dinhi ang walay necktie." Abi nimo, sama na sa atong situation. Sige na maghatag ang Ginoo natog necktie. And wala lang ta ka-realize nga mo dito in need nato. And usually we are so much focused on things, particular kita sa presyo, sa size, sa color. Napatay time frame nga gihatag, Lord, inani nga date, Lord ha, ihatag yun. To the point nga wala nimo na appreciate ang pag-provide sa Ginoo sa imong mga inner need.
Abi nimo dili ka mahimong successful ug malipayon sa kwarta if in the first place dili ka kontento sa imuhang kahimtang. Useless ka pangayog more money, more income, more unsa pa success kung dili ka kontento. So unang ginaplastar ay imong inner character, ang imong inner being. Ginahatag sa Ginoo ang dugang faith, dugang pasensya, dugang love, dugang commitment nimo sa Ginoo aron one day kung mudawat ka sa iyang mga financial blessings, dili ni makapaguba sa imong focus sa Ginoo kung magpadayon nga po kang faithful para niya. So sakto nga perspective, sakto nga pagtan-aw, tan-awa imong kinabuhi. Tan-awa tong mga simpleng butang. Basin wala nimo na appreciate na ang pagpanalangin sa Ginoo kay focus kay ka sa usa ka butang nga imog yung gustong maangkon. Ingon ng Ginoo, "My God," ingon ni Paul, "shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus our Lord." So tanan nimong need gisupply gina sa Ginoo. Nag-focus lang ka sa imong wants, munang nagtuo ka nga wala ka na supplyan. So ang imong need mo ni ang necessary for your own survival. That is your need. Ang imuhang wants mo ni siyang mga extra. Desire sa flesh, desire sa eyes. Mo na siya mga wants nato. And usahay ang atong wants, mura na po datog needs. And if dili na ma-provide sa Ginoo, nagtuo din ta nga dili siya faithful sa mga promises. Sakto nga perspective, sakto nga pagtan-aw. Number 2, God's blessing requires a right person. Sakto nga tao. Kinsa man ang tao nga ginabless sa Ginoo. Nini nga time, nini nga point sa akong message, i-check imong kagulingon. Kung ikaw ba ni nga tao nga angayan i-bless sa Ginoo. Sa Old Testament, ang Ginoo nagagamit og mga katawhan para may mong blessing. Moses, gigamit si Moses to become a blessing to the entire nation of Israel. Pinagi siya ang pag-lead gikan sa Egypt ngadto sa Canaan. God uses Abraham to bless o to spare Sodom and Gomorrah sa dako kay nga judgment. Hinumdum mo? Although gihatag gihapon ang pagsilot niya, pagsunog niya sa Sodom and Gomorrah, pero tungod sa intervention ni Abraham, sa prayer ni Abraham, na spare sa makadali, napugnan sa makadali ang maong silot. Si Joseph the dreamer, gigamit siya sa Ginoo nga blessing sa entire nation sa Egypt. Sadang nay famines nga 7 years, walay pagkaon, si Joseph ang gigamit sa Ginoo i-bless ang nation sa Egypt. Si Queen Esther, siya ang gigamit sa Ginoo pag-protect sa katawhan sa Israel gikan sa death threat sa iyang mga kaaway. Kinsa pa? Apostle Paul, siyang special nga apostle sa atong Ginoong Hesus para sa mga non-Jewish, sa mga non-Israelites. Now, first of all, you must have a personal relationship with Christ. Dapat ang usa ka tawo nga gusto ka mai-bless sa Ginoo, you must become first a child of God. And in order for you to become a child of God, ingon ng Ginoo to everyone, ingon ng John 1:12, but as many as receive Jesus Christ, to them gave He the right to become children of God, to those who believe in His name. So the only way nga mahimo kang anak day sa Dios is pinaagi ni Jesus Christ. So dili tanang tao sa kalibutan anak automatic sa atong Dios. Ang pagkahimong anak sa Dios pinaagi ni pagdawat nimo ni Christ as your Lord and personal Savior. Ingon pa siya, even to those who believe in His name. Now, ang Bible, especially ang New Testament, napuno ni sa mga saad ngadto sa kanakan lang sa Dios. Isa ninhi ang Matthew 7:11. Dinhi guro gikuha ng 7:11. Kay verse mani nga puno sa saad o panalangin. Matthew 7:11, if you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask Him? So si Christ naghatag din illustration.
Kung ang mga earthly fathers gani faithful sa ilang mga anak pag-provide sa ilang mga needs, di ba mga fathers, mga amahan, buhaton na to tanan pag-provide lang sa needs sa atong mga kabataan dinhi sa yuta. Ingon ni Christ, how much more your heavenly Father. Labaw na imong langitnon nga amahan, siya maga-provide gyud sa tanan ninyong gikinahanglan. Again, ang saad sa Ginoo ngadto lang gyud sa iyahang kaanakan. So una nimo i-secure ang imong personal relationship ni Christ. Ang Dios na ba imong Father? Na-reconcile na ba ka sa Father? Kay usually ang tao si pangitag panalangin sa Ginoo in the first place, wa pa day siya na imong anak. And after ka may mong anak sa Dios, well, pwede na ka makareceive og mga panalangin o daghan pang panalangin, pero naay mga character nga dapat nimo mabatunan. Isa dinhi, you must become a man of faith. Dapat usa ka katawo nga nay dako nga pagtuo. Ingon ni Christ, Matthew 21:21 to 22. Jesus answered and said to them, assuredly I say to you, if you have faith and do not doubt, you will not only do what was done to the fig tree, but also if you say to this mountain, be removed and be cast into the sea, it will be done. 22, and whatever things you ask in prayer, believing, you will receive. Ingon ang Ginoo dinhi, kung nakay pagtuo, nya dili ka magduha-duha, pwede nimo suguon ang bukid. Pwede nimo pabalihinon ang bukid, pwede nimo ibalhin ang bukid ngadto sa dagat. That's the power of faith. Actually, nahimong powerful ang prayer, it is because of faith. Because prayer without faith is just is useless. Mura ra kag nag-wish sa imong birthday. So, ingon din ni 22, whatever things you ask in prayer, believing. So, pwede ka magsigig pray nga wala kay pagtuo. Believing, you will receive. Di ba na mga prayers nga memorize nga prayer? Kanang bitawng pag-ampo nga balik-balik. Yes, natay time nga magbalik-balik atong prayer. Ang point ako kanang gusto gid mo maangkon, ibalik-balik di mo na. Pero kana bitawng memorize na nga prayer, kang ni-recite na nga prayer, dili na siya powerful. Wala na faith. Ma-feel nimo, ma-apply nimo ang faith once imuhang prayer na ay sakto gid nga intention, specific. Ug mo ni point din pwede ka mag-pray, pero dapat imong tuuhan, and then you will receive. Isa sa pamaagi pag-check sa level sa imong faith, ang pag-check sa level sa imong prayer. So, kung unsa ka ka-prayerful, inana ka kadakong faith sa Ginoo. And di ka pwede mo ingon nga, well, dako kong pagtuo sa Ginoo, ya dili ka prayerful. The more you become prayerful, it means the more ka naging dependent sa Ginoo. And the more ka dili prayerful, the more ka nahimong dependent sa imong kagulingon ug dili na sa Ginoo. Bobitaw na ang tao nga prayerful, i-bless gyud sa Ginoo. Pasabot na dako kay kang pagtuo, wa gilaing way sa blessing sa Ginoo, it's a matter of faith. Pagtuo. Now, ingon ang James, arita sa James chapter 5 verse 16. Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective, fervent prayer of a righteous man avails much. Now, din nga time, sa aspect sa prayer pod, ingon din ni James, the prayer of a righteous man. Kinsa maning righteous nga man? Sa Bisaya pa, tao nga matarong. Kanus amang kamay mong righteous. Kay ang pag-ampo sa usa ka righteous daw nga tao, dunggon sa Dios. And here's a best example of a righteous person sa Old Testament. It was the life of Noah. Genesis 6:9. Ingon din ang Bible, this is the account of Noah and his family. Noah was a righteous man. Gidescribe yun sa pagkahimong righteous, blameless among the people, that's number 1 of his time, and he walked
faithfully with God. So ang righteous tayo nga tao, una, blameless ka sa katawhan. Muna ang tao nga nakay good testimony, good report, tao ka nga maayo kag imahe sa katawhan. And aside pa na, walk faithfully with God. Faithful ka sa Ginoo. Obedient ka sa iyang mga commandments, nagatuman ka sa iyang mga sugo. So ang righteous tayo nga person, faithful o obedient ka sa sugo sa Ginoo, gina-apply nimo diha sa isang katao. It is a dual relationship, ikaw ngadto sa mga katawhan ug ikaw ngadto sa Dios. Dili nimo na pwede gyud gubaon nga formula. Di ka pwede bad record ka sa katawhan, good record ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, giunsa niyo paghigugma nako nga wa ko nimo nakita nga imo igsuon gani sa pagtuo, nakita nimo nya wala ka ni higugma niya. Ingon ni Christ, biyai sa imong offering diha sa altar, pakig-reconcile dito sa usa ka tawo, and then balikin ang offering o dawato na sa Dios. So if you will become a righteous person, kung imong gina-maintain ang imong good image sa katawhan, as long as gibuhat nimo na for the sake sa imong belief sa Ginoo in a proper way, and at the same time faithful ug obedient ka sa Ginoo, dunggon sa Dios ang imong mga pag-ampo. Now, well, moingon siguro ta, lisod man may mong perfect, Pastor John. Ang righteous nga man, dili perfect. Dili perfect si Noah. Na mga imperfection si Noah. Pero lahi tong nagkinabuhi ta sa imperfection o kanabang nasipyat ka kaysa nagsige na ka pasipyat. Sa time ni Jesus Christ, sa John chapter 6, verse 1 to 14, dili na ako ni basahon. Na isa ka situation din si Christ nasa siyang personal ministry. During sa personal ministry ni Christ, nabot sa point nga nagkinahanglan og support ang work. Naabtan sila gahapon, nanirado na matindahan, more than 5,000 men ang walay pagkaon ug walay panihapon. Problema, wala sila'y nabalon gyud nga pagkaon. And imagine nimo more than 5,000 men katawo nga pakanon. So pila na ka-truck nga dapat, no? And that time wala sila pagkaon. Hapon napagid sila sa Kamingawan. Wala sila sa sentro sa syudad. Niabot sa point nga nay usa ka bata nga lalaki. Bata nga lalaki dili batan-on. Bata nga lalaki mi-offer sa iyang pagkaon, sa iyang paniudto. Ang sulod sa iyang paniudto, 5 ka pan ug 2 ka isda. Ang pan nga gi-describe dinhi usa ni ka barley nga bread. Ang barley nga bread mo ni pinakaubos nga klase sa pan sa ilang panahon. Unsay pinakaubos nga pan nato karon? Bahog-bahog. Pero lain man bahog-bahog suwaag, pinirito, no? Pero sa ilang pagkaon, pan, abi niyo ang barley nga bread, mura ni sa skyflakes, makuha ni siya, madugmok. Dili kayo common silang time kanang nay pinatubo bitaw, di ba? Ato karon dagko kay tanaw pero kumuto ni murag julin kagamay. Sa ilang panahon walay halos kayo patubo. Flat ang pagkaon pero ang barley nga klase sa bread, boni siya mabali ba murag skyflakes. And then giparisan ni 2 ka isda. Gihatag sa bata ang iyang paniudto ngadto ni Christ. Kabalo ka nakita sa bata nga nagkinahanglan ang si Christ og pagkaon. Gani ang bata dinhi way idea kung pila ka tawo magkakaon siyang paniudto. So kay mo sabton gigutom na ning bata, wa siya paniudto, pero iyang gipili sa paghatag diha para sa Ginoo. Abi nimo sa paniudto sa bata pwede ra ni kaunon og 2 ka tawo siguro. Kulang pa gyud. Dili ni makapakaon sa more than 5,000 men. Pero ang nasunahuna sa bata, I know nga naani matabang para sa Ginoo. So gihatag, gisurrender niya yung food. Kabalo ta sa story. Gipray ni Christ ang food. And then sa more than 5,000 men, nakakaon silang tanan. Gipadaghan sa Ginoo ang tinapay ug ang isda, ug wala lang sila nabusog. Natagbaw pa sila maayo. Now, tanaw na to dinhi ang lesson nga makita. Abi nimo duol sa kasing-kasing sa Dios ang mga tao nga supportive sa iyang buluhaton. And abi nimo ang pinakadako nga blessing sa kinabuhi
dili tong ikaw lang ang gibless. Sa dihang ikaw pod ang nahimong blessing sa uban. Muna'y pinakadako nga impact sa blessing sa kinabuhi. Muna'y gihimo sa bata, siguro dili siya aware nini, pero isa sa mga nindot kayo nga impact sa blessing sa imong kinabuhi. Kanang ikaw gibless sa Ginoo ug nahimo kang channel of blessing pod ngadto sa uban. Tungod kay aside nga nakadawat ka, ikaw pod ang nakahatag. And this time mo ni siya ang bata, usa lang siya ka bata nga lalaki. Ang blessing sa Ginoo ug ang paggamit sa Ginoo wala nagadepende sa edad. Gani si Lazaro patay na gani nga tawo nahimo pang panalangin para sa uban. Dinhi ang bata kay nga lalaki nahimo panalangin sa more than 5,000 men. Aside pa na usa ka ordinaryo kay nga butang lang ang iyang gi-offer. Dili ni dagko nga mga butang. Usa kayo kagamay nga butang pero gikan siyang kasing-kasing ug nahimong panalangin sa pipila ka katawhan. Gawas pa niya na ang bata nga lalaki nag-focus siya kung unsay matabang niya sa need, sa problem. Wala siya nagpray, Lord, gamita si kuan, magamit kag kuan para mahitabo, Lord, ang buluhaton. Nagpray siya, Lord, gamita ko nga mahimong isa sa mga solusyon. Ug atong hinumduman, dili lang ang batang lalaki mo'y napanalanginan. Bisan pa ang entire katawhan na bless, ug ingon pa nila dunay 12 ka bukag nga puno sa pagkaon ang nahimong sobra nabilin sa pagpanalangin sa atong Ginoo. Okay, so number 2, God's blessing requires a right place. Ang panalangin sa Ginoo nag-require po ni siya og sakto nga dapit, sakto nga lugar. Yes, ang pagpanalangin sa Ginoo nani sa dapit kung diin siya nahimaya, kung diin siya nasimba. Now, tagaan ta mog tulo ka dapit sa atong kinabuhi. Sa Old Testament, naay tulo ka lugar nga gimension nga posible or ma-apply pud nimo sa imong kinabuhi. Sa time nga ang Israelite nagbiyahe sila padulong sa Canaan, gikan sa Egypt ngadto sa Canaan, tulo ka dapit ang ilang giagian. Una, ang Egypt, ang Ehipto. Ikaduha, ang wilderness, ang kamingawan. Ikatulo, ang Canaan nga nadito ang promise sa Ginoo. Now, kay baluta sa Sugilano, no, nabalik-balik na nato na. Una, ang Egypt. Ang Ehipto mao ni ang dapit nga dili gyud makasulod ang pagpanalangin sa Ginoo. Nadinhi ang dili maayo nga mga binuhatan, dili maayo nga mga influence. It is a place of bondage, gitawag pa sa Bible. Isa ni kadapit nga wa gyud panalangin sa Ginoo. Mo ni nimong babag sa pagpanalangin sa Ginoo. Mo ni ang Ehipto. Ingon ng Ginoo, gawas mo diha aron mapanalanginan ta mo, muhawa mo anang dapita ug moadto mo sa dapit nga kung gihatod ninyo. Paghawa nila sa Egypt, ang sunod nga dapit ilang giagian ang wilderness, ang kamingawan. Ang kamingawan usa ni ka picture sa disyerto. Sa disyerto walay mga kahoy, dili ka makapamuhi og hayop kay kulang og tubig. Ang disyerto usa ni kadapit nga walay source sa kinabuhi. O gidala sila sa Ginoo dinhi because it is a place of testing. Dinhi sila ginatestingan sa Ginoo. Importante ang wilderness padulong sa promised land kay sa wilderness dinhi na ma-prepare ilang kasing-kasing o ilang karakter sa pagdawat sa panalangin sa Ginoo. Munang sa wilderness, wa gid sila laing source of kanabang food sa ilang pagpanginabuhi, shelter, comfort, tanan silang pangayo sa Ginoo. Muna ang wilderness, it is a place of preparation, place of testing, dinhi ginamold sa Ginoo ang iyang katawhan. Hinumdumi ang saad sa Ginoo nasa Canaan, wala sa wilderness. So once ang tao moagi sa kamingawan, ginatestingan jud ka sa Ginoo. So kung wala nakakaron sa imong Ehipto, posible nakakaroon sa imuhang wilderness. Sa wilderness nga experience, ayaw expect og full good nga blessing sa Ginoo. Pero bisan pa man ang blessing sa Ginoo nasa promised land, pero sa wilderness gi-provide gapon sa Ginoo ang ilang pagkaon, sa mana, nagpatubod siya tubig sa disyerto, naghatag siya landong sa pillar of clouds nga maong Holy Spirit,
Naghatag siya kalayo ini kagabi ini pangatulog nila nga mahimo nilang kainit sa entire camp ug maghatag pud nila og direction. Tanan gi-provide sa Ginoo gihapon ilahang need bisan naa sila sa wilderness. So basin ang imong kinabuhi karon nas wilderness. Sige kag pray nya wala pay result. Sige kag tigom unya wala kay natigom. Ano bitaw? Sikag pangandam sa mga dagkong butang pero wa pa kay nakita nga nino nga moabot na ang mga dagkong butang. Basin ginatestingan pa ka sa Ginoo. Basin gina-prepare pa niya imong kasing-kasing. Kay dili ka pwede mukupot og dagko nga blessing kung una sa tanan ang imong gugma wala pa nitubo diha sa Dios. Once dili mo grow imong love sa Dios, inikupot nimo sa dagkong panalangin, posible na nga gugma mo balhin dayon ngadtos mga butang. Hinungdan daghang mga Christians nga nibiya sa Ginoo human na bless og abunda silang kinabuhi. Kung di ka tagaan sa Ginoo una og pagkakontento bisan pagtagaan kag dagkong bahandi, di gihapon ka makontento. Sa una gihatag sa Ginoo contentment aron bisag unsay ihatag niya, dili mausab ang imuhang focus diha sa Ginoo. Tagaan ka sa Ginoo una og more nga faith. Kay unsaon niyo pagpangayo niya kung wala kay pagtuo. Tanan ka ng mga inner nga mga character ginamold niya na sa atong wilderness, sa atong kamingawan. Once na ka sa wilderness imong kinabuhi, daghan kayog kulang. Kulang ni na. Tod kay ginamold sa Ginoo ang imong inner being. Gani isa sa reason nga nung daghan sa mga Israelite wala kasulod sa promised land, tungod kay wala gyud sila salig gihapon sa Ginoo. Ang nakasulod sa promised land ang generation nga gilid ni Joshua, ang mga bag-o na nga mga generation nga mga apo. And posible na may tabo sa imong kinabuhi. Ang promised land mo ni siya picture sa atong mga answered prayer. Mo ni siya ang situation nga gi-answer na sa Ginoo yung mga prayers, gi-release na niya yung mga saad, mo na ni ang time nga seasons of reaping na pod. Seasons of harvest na anak ka sa imong promised land. Pero aron dili gusto sa Ginoo nga mabalhin nimong attention sa imong mga harvest, andamon kaniya una sa wilderness. So kung nakakaroon sa wilderness, antusa lang gid na og dawata ang mga pagbag-o sa Ginoo sa imong inner character human sa wilderness na anak ka sa yuta nga saad. Amen. Now, ang problema sa Israel, nangita sila sa blessing sa Ginoo sa dili mao nga dapit. Ingon sila, Lord, asa namang giingon nimo nga it is a land flowing with milk and honey. Ginoo, may flowing with milk and honey dinhi, puro manibalas, puro mani disyerto. Kay nangita sila sa saad sa Ginoo sa di mao nga dapit. So ayog paningli ang Ginoo sa iyang mga blessings kung naa pa ka sa wilderness nimo ng experience. Now, again, ang dapit kung din ang Dios mahimaya, mahimo nang usa ka dapit sa panalangin. Kung gusto ka imuhang panimalay, mahimong usa ka dapit sa panalangin. Himayaa ang Dios sa imuhang panimalay. Tudloy imong kabataan sa sakto or biblical nga mga principles. Tuguti nga ang gahom sa pag-ampo mo'y magabugkos, magalig-on sa imuhang pamilya, educate imong pamilya, imong kabataan sa mga prinsipyo sa Ginoo, paminaw og mga Christian music. Once ang Ginoo mahimaya sa usa ka balay, usa ka panimalay, mahimo nang usa ka dapit sa panalangin. Kung gusto ka mahimong dapit sa panalangin ang imong trabahuan, ang imong eskwelahan, i-influence ang katawhan diha sa imuhang Ginoo. Himo ang kahayag imong kinabuhi ngadto nila. Pwede ka mag-share kung makahigayon ka, pwede ka maminaw Christian music, i-share po nimo ngadto nila. Hinay-hinaya sila dad-a diha sa imong pagtuo sa Ginoo. Kay kung asa siya mahimaya, iya ng panalanginan nga dapit. Wa gid siya nahimaya sa Egypt. Ang Egypt puno sa idolatry, puno sa di maayo nga binuhatan, puno sa di gid maayo nga environment. Nahimaya siya sa promised land. Tod kay na dito iyang saad, dito niya sugdan ang iyahang bag-o nga plano para sa Israel. O sa gihapon, kung gusto ka may mong blessing, imuhang panimalay, imong trabahuan, eskwelahan, himuhan na siyang dapit nga nahimaya ang Dios. Ug labaw sa tanan, mahimaya ang Dios once dunay panagsimba nga ginabuhat,
once gihiusaan ang iyang gugma, iyang kamatuuran, iyang kaluoy ug iyang grasya. Mao ni ang church. Ang church dapat usa ka dapit sa panalangin. Ang simbahan, ang atong gisimbahan, asa ta magtigom, dapat nahimo ng usa ka lugar sa panalangin. Kanusa ba ang church mahimong usa ka place of blessing? Kay usahay ang church, pwede siya mahimong church, pero dili siya place of blessing. Na ingon ang Bible, dapat ginahiusahan nato ang gugma sa Dios, ginahiusahan nato ang iyang kamatuoran, ginahiusahan nato iyang kaluoy ug ang iyang grasya. Sa church nagasimba man ta sa Dios. Sa church ginapakita ba nato atong gugma sa usa-usa. So sa church dapat na dinha ang pinakasentro sa gugma. Walay dapat panagbahin-bahin sa iglesia. Dapat kay baluta mo accept. Dapat ang tanan nga mosulod sa balay tigumanin sa tong Ginoo ma-feel niya nga accepted siya, valuable siya, ma-feel niya nga wala gyoy criticism, walay rejection nga mahitabo. Dapat kita ang nahimong reflection sa gugma sa tong Ginoo. Ingon ang Ephesians chapter 4 verse 15, ingon ni Paul, "But speaking the truth in love may grow up in all things into him who is the head, Christ." So ingon ni Apostle Paul, hisguti ang kamatuuran uban ang gugma. Sa church niyo madungog ang kamatuuran. Ang kamatuuran usahay sakit. Ang kamatuuran usahay offensive. Okay? Na once musulod ka sa tigumanan sa atong Dios, madungog gid mo ang kamatuuran. Pwede nimo samad nimo, pwede nimo pasakit nimo, pwede nimo himong offensive. Pero ingon ni Paul, i-deliver ang truth diha sa gugma. Kung madungog nimo ang minsay sa kamatuoran sa Dios imong kinabuhi, ma-expose gid ang ato ang sala. Ang sakto nga pag-deliver sa kamatuoran uban ang gugma, yes, kinahanglan ka ma-expose imong sala. Kinahanglan ta mabadlong sa atong sala, pero taliwala niya nga bahin diha nimo masabtan ang dakong gugma ug ang pagpasaylo sa Dios. Munay sakto nga pag-deliver sa mensahe sa gugma sa Dios. Di man pwede good stuff na lang atong gina-preach. Di man pwede hamburger, cake na lang ug mga sweets na lang atong ginahatag dinhi sa pulpit. Usay kinahanglan tag paliyah. Usay kinahanglan tag mga pait nga pagkaon, pait nga pagbadlong, but be sure nga naglangkob o naputos na siya sa gugma sa atong Dios. Kinahanglan ta i-inform sa ato ang mga imperfections, sa atong mga kalapasan. At the same time, kinahanglan nimo gihapon sa tawgon nga taliwala sa atong mga imperfections ang gugma ug ang pagpasaylo sa Dios andam musalo nimo. Now, ako nagtuo ko nga ang hospital usa ni ka place of blessing. Moagree ba mo nako nga ang hospital usa ni kadapit sa panalangin? Pastor John, nganong nahimo man ng blessing nga naaman diha ang mga masakiton, na diha ang mga tao nga luoy kaayo, na diha ang mga tao nga nagkinahanglan og comfort, na diha ang mga tao nga nahutdan na sa paglaom, nganong nahimo man na siyang dapit sa panalangin. Na on the other side, ang hospital usa ka dapit pod nga diha ginatambalan ang mga sakit sa tao. Sa hospital diha ginahatag ang comfort sa mga tao nga nagkinahanglan og comfort. Sa hospital diha ginahatag o gina-restore ang mga tao nga nagkinahanglan og restoration. Yes, it is a place of sickness, hurts, pain, hopeless na situation, but on the other side, it is a place of comfort, restoration, healing, revival sa usa ka tawo. Ang church usa ni ka spiritual hospital. Ang simbahan
usa ni kaspirituhanon nga hospital. Ug dangpananan ni sa mga kalag nga nasakit, nawad-an sa paglaom ug nagkinahanglan og comfort. Muni purpose sa hospital. Dinhita ginatambalan sa pulong sa Dios. Dinhita ginahiusa sa balang espiritu. Munang sa hospital walay doktor nato dinhi. Dili si Pastor John ang makaayo sa atong kahimtang. Nagsalo ta dinhi sa usa ka klase nga grasya sa Dios. Nagsalo ta dinhi sa usa ka klase nga kaluoy sa Dios. Tanan ta sa church na kinahanglan og healing. Ug ang pulong sa Dios pinagi sa paglihok sa balang espiritu maoy makaayo natong tanan. Munang sa iglesia walay taas, walay ubos. Tanan ta dinhi mga kalag nga nagkinahanglan gyud og pag-intervene sa atong Ginoo. Amen. Tanan ta dinhi. Muna sa church dapat dili ta pwede mo criticize. Di ta pwede mo tudlo sa ato ang tudlo sa usa ka tawo. Kay tanan ta nag-ambit lang og nagsalo sa maura nga grasya, kaluoy ug gugma o pagpasaylo sa atong buhi nga Dios. Munang nagkinahanglan kag isa ka local church. Hangtod nga ang tawo, ang masakiton nga tawo dili mo duol sa hospital, di gyud siya maayo. Kung naa ka sa seryoso kaayo ba nga kahimtang. Hangtod nga usa ka karnero, dili mo balik sa iyang pundok nga mao iyang nadiya niya magbalantay. Dili gyud siya maatiman ug di gyud ka makadawat og tinuod nga assurance ug comfort sa imong kinabuhi. Hangtod ang usa ka kalag nga masakiton. Hangtod nga dili ka mo balik diha sa Ginoo pinaagi sa iyang iglesia, dili gyud ma-restore ang imuhang spiritual life. Ang kwarta dili na makapatambok sa tong spiritual life. Ang relationship bisan pag naa kay pinaka the best nga pamilya ug mga kaliwat, dili na makapatambok sa tong spiritual life. Bisan pag unsa nato kadaghan og mga friends, unsa ka busy nato sa tong sports, sa tong mga hobbies, dili na makapalig-on, makapamature, makapatambok sa imong spiritual life. Ug once huyang og daot unsa pa niwang imong spiritual life at tubangan sa Dios, moapekto ni sa imong tibuok kinabuhi. Posible pa moapekto sa imong pamilya, sa imong career ug sa imong mga pangandoy diha sa unahan. Munang pinaka-importante nga bahin sa imong kinabuhi ang imong spiritual life. Once na imo na kang Christian, responsible na ka sa imong pagka-Christian. Ayaw ni mo ang sideline sa imong kinabuhi. Dinhi tanan ang tibuok nimong kinabuhi. Once anak na ka sa Dios, dapat kang mahimong responsable nga pagkaanak. Otherwise, mag-suffer gihapon ka niini. Muna hangtod nga dili ka mo balik sa place of comfort, place of healing, place of blessing, restoration, and revival, dili gyud ka mahimong successful sa imong kinabuhi. Now, pahinumduman ta mag-usab unsa ka ka-bless. I-remind ti ka pag-usab nining buntaga nga sukad wala gyud nagkulang ang Ginoo pagpanalangin sa imong kinabuhi. Nagkinahanglan lang ni og sakto nga perspective. Una, gitagaan ka sa Ginoog acceptance nga dili gid ma-question. Gitagaan ka sa Ginoog inheritance nga dili na mawala. Gitagaan ka sa Dios og deliverance nga dili matupngan. Gitagaan kanya grace, grasya nga dili limitado. Gitagaan kanya paglaom nga dili ka ma-disappoint. Gitagaan kanyag kalipay nga dili na mawala. Gitagaan kanyag kalinaw nga dili gyud madisturbo. Gitagaan kanyag pagkamatarong nga dili na mawala gikanimo. O gitagaan kanyag kaluwasan sa imong kalag nga dili na niya i-cancel. Blessed kay ka higala igsuon. Wala lang ninimo na tan-aw sa imong kinabuhi. Tungod kay ang unang concern sa imong sa Dios sa imong kinabuhi, dili man sa mga material things. Dili man sa uban pa nga mga butang sa kalibutan. Ang unang gipadato sa Ginoo nimo
ang imuhang spiritual being. I-check tungod kay wala gyud sukad nagkulang ang Ginoo diha nga bahin. Once ma-realize nimo unsa ka ka-bless spiritually, diha niyo masabtan nga faithful ang Ginoo sa imong kinabuhi ug diha niya hinay-hinay ihatag ang pagpanalangin niya nimo materially, physically, bisan pa sa uban nimong tinguha para sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. Again, ang pagpanalangin sa Ginoo nagkinahanglan lang og sakto nga understanding, sakto nga pagtan-aw nini aron imo ning ma-recognize, ma-appreciate ug pasalamatan ang Dios sa imong kinabuhi. Amen.